Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Atong sayro ng front page sa Bandera Mindanao. Patay tungod sa saag nga bala ang usa ka tulo ka bulang masuso atol sa pagsugat sa bag-ong tuig sa Ilocos Region. Misa ka ang insidente sa sunog sa Pagadian City ni atong miaging tuig itandi ni atong 2012. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kadjon. Jong? Yes, Bencho, gibutyag sa Bureau of Fire Protection sa siyudad nga 76 ang nasunog nga establishmento ni atong miaging tuig itandi sa 70 ni atong 2012. Gitarasab sa Bureau of Fire Protection nga dunay kitibukang 29 milyones ka pesos ang danyos tungod sa sunog niadtong 2013 itandi sa sobra 7 million pesos niadtong 2012. Matod ni City Fire Marshal Senior Inspector Ricky Olmedo, misaka og sobra 77% ang ihap sa mga nasunog nga establishmento niadtong miaging tuig itandi sa 2012. Lakip sa natala sa Bureau of Fire Protection ang sunog sa Amo Dam sulod sa headquarters sa 1st Infantry Tabak Division sa Philippine Army sa Camp Sarsangan sa Upper Bulacan, Labangan, Zamboanga do Sur. Mikaba sa sobra 20 milyones ka pesos ang danyos sa kabtangan lakip na ang ammunitions o explosive sa kasundaluhan. Mencho? Daghang salamat, Jong Kadjon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.